Barko nga gamitong galyon at sa Fluvial Procession 2025 karong Sabado, gihulagway nilang bag-o ug gipanganlan og MV Santo Niño. Tagiya sa barko dakong diboto sa balaang bata. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nitong Setyembre 8, birthday ni Birhen Maria, nakadawat og imbitasyon ang maong tag-iya sa barko gikan sa kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño nga himuong galyon ang usa sa ilang mga barko. Tungod kay diboto sa balaang bata ang ilang pamilya, hinungdan nga wa sila magduha-duha pagdawat sa tanyag. Na-timing nga nitong Disyembre lang sa miaging tuig na human ang gipahimo nilang ikasiyam nga barko. Gingan lalunta nila kini og Our Lady of Hope. Apan human sa tanyag nga himuon kining galyon sa Fluvial Procession karon tuiga, gilisan nila kini og MV Santo Niño Cebu. Niadtong Lunes lang kini naabot sa pantalan sa Subo ug gibendisyonan niadtong Martes, Enero 14. Nakaingon ko na unsa man atong gamiton na ni pa. So kaning mahuman ni siya mga November, December pohon. So naka-decide na kanin na lang na barko mo atong i-offer para si Santo Niño sad ang pirmirong pasahero, ang image ni Santo Niño, ni Mama Mary ug ni Saint Joseph. Giangko sa tag-iya sa barko nga sila mismo sa pamilya, mga diboto sa balaang bata. Nagtuo sila nga ang ilang pangaliya sa balaang bata maoy nakatabang kanila nga mulambo ang ilang negosyo. Human niadtong 1990s, hapit gyud sila mabankrupt. Ug labaw sa tanan ang kaayuhan sa sakit nga cancer nga gihambin sa iyang asawa. 1998 na igo ba yata og Asian crisis. Amo lagi yung hangyo ni Santo Niño nga makasurvive lang gyud. Unya wag gyud lang tang kadangpan, no? Sampit lang gyud ni Santo Niño. Nya wa man sa ta ibigo niya gipaminaw man niya ang atong sampit. Last 8 years ago ang akong asawa na diagnose og stage 4 cancer nga gitagalan na siya og 6 months nga pagampo ra gyud pangayo nato ni Santo Niño. Unya gidungog niya nga atong pagampo hangtod karon in survive pa siya. Ang MV Santo Niño Cebu usa ka passenger vessel nga gikatakdang mulawig karong Marso. Makahimo kini pagkarga og 458 ka mga pasahero, apan sa Fluvial Procession gitugutan sila makakarga lang og 400 ka mga pasahero. Uban na niini ang kaparehang Agustino ug sa Archdiocese of Cebu. Gisugdan ang pagdayon-dayon sa galyon kagahapon, agig pagpangandam alang na sa Fluvial Procession ugma sa kadlawon. Atong isuma total grasya ra gyud sa Ginoo ang nagahatag natug kusog. Uban ni Godfrey Relieno Clans Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.